maabot sa saktong higayon. Magulat mo sa kitakang panahon. Dili lang magdali, kaya ang Diyos ang mopili sa hinigugma na para kanimo. Andam siyang muhatag sa gitinguha mo. Dili niya ihatag ang dili para nimo. Kung ikaw mo ampo, magpaabot ng iyang iyatag kanimo. Pangayon ko sa Diyos, ikaw gibangandoy ko gayon, ikaw kanunay ko'y pangita ning akong dughan. Walay lain, ikaw raw ug ikaw kay ka. Ubuhaton ko ang eksaktong desisyon. Ang Diyos ang una kong magdali, kaya ang Diyos ang mopili sa hinigugma nga para kanimo. Andam siyang muhatag sa gitinguha mo. Dili niya ihatag ang dili para nimo. Magpaabot ng iyang ihatag kanimo. Andam siyang muhatag sa gitinguha mo. Dili niya ihatag ang dili para nimo. Pangayon ko sa Diyos, ikaw kay gipangandoy ko gayon, ikaw kanunay gipangita ning akong dughan. Walay lain, ikaw raw ug ikaw kay ikaw.